Alright, for today's video, suroy sa tagamay dire itong giadtuan dire so tanawan yun eh. O naka-check in tadi hotel medyo social ta karong adlaw dia dito basta-basta ron dia. O gikan ta ana didto na mahaw so freshen up sa tadi gamay balik ta dito sa room mag-ipos ta kay blackout ta. O unsa pa na dia pagbuhaton des kwarto. Kay padung na ta mo check out ani kay mudong na butang laing lugar dia. O kinanglan gyud basta mo gawas ta gwapo gyud ang postura niya ato sa nang paphaan nga may tong dagway da iyawat mawa ang mga buling-buling sa naong diha. Nga tarong-tarong to gamay tong sanina dia so pag humana na naog na to ako tayo gadas mga bag dia gabay gyud kay nga bago sa gud kabuok. Naara ta dire karon sa big hotel dire sa Mandawi at Bangs Park Mall ug Suito mug Cebu Mandawi o kay bawo mo asa dire dapita. Nya mo na ron andam na ta mag-check out kay nakabayad tas extension dia so tagaan gamay mga quick tour dia gamay sa tubangan is big hotel o wapo kay lang entrada dia so kita samtang naghuwat tas pag check out dia o huwat sa lang tagamay das lingkuranan o tatanawon to dia so karon dia sugod ta sa tong mga shopping kuno ginagmay kana mga babarato ko na gud po di lagi ta na mga mahalon ngumpra ta dia gamay kay matong tagbukid balik so kinahanglan tag mga dapat kumprahonon dia o para na mga radyo bomba sa panadiha. Importante na bomba kay naman tayo motor dito so at least pod bombahan to gamay maplat. Nga partida kaning radyo diri gamit kinis bukid so di gid siya mabasta-basta. Tauran na nimo na gamay baterya na andar na pwede nimo bitbiton niya og basa ka pa do magbaol ka diha unsa pa na diha. Kay radyong dala-dala kaway signals bukid so kinahanglan ang komunikasyon mga balita unsa pa na diha so kinahanglan nun gid kay nga tanan o battery partida kay na diha. So pag humana na patupi ta pag gwapo ta gamay so muli ta didto sa bukid check ta didto kinahanglan gwapo kita gamay diha. So ini humana to diha umpra ta gamay kay para masitol ta didto sa tong mga pangadlaw moro gud to so moro to guys gibay.